Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. I never been a fan of saying sana all in other relationship. Cause I have my own version nga ang tanan makaingon og sana all. Sana all walay gitaguan. Sana all di masakpat. By the way bye, tawagan lang ko sa pangalan nga Thea. Simple ra ko na pagkababae. Di ko suko sa Watson. Di ko kabalo mga arte. Di ko ga-makeup. Di ko gasuot ang mga branded na gamit. Wala ko skincare routine. Wala ko gapa-reband. Wala ko gapa-nail care. And I am happy and contented with what I look and have. I know from my heart nga my husband accepted me for what beauty God gives me. Exotic beauty, walang katulad. I was living my life to the fullest. Happy ko permi in our entire relationship. Mag-away mi pero dili maabtan og buntag, maayos rasad. And I cannot ask for more. Only to live long and healthy life with my parents, hubby, and baby. I met my husband way back 2015. Siya si Ali. He is from Middle East and he have a business. And I am his second wife. They are allowed na daghan og asawa kay Muslim man siya. And I know in his situation nga no nangita siya og lain, which is ako iyahang nakitaan. His first wife have a serious illness nga wala na'y kaayuhan and she cannot give the happiness that her man needed. His wife accepted me and his son also. Sa among pag-uyab-uyab pa lang namo, we are fighting all odds. Nag-cheat ko the time nga wala pa kayo ko ka-sure sa iyaha, kay once na siya diri sa Pinas, every Saturday lang migakita sa moto nga nakaingon ko nga basin dili siya seryoso. But as year goes on, na-love ko niya. And siya po di ay. And until nakalimot ko nga naaday pod ko'y isa ka uyab, so nasakpan ko niya. From that moment, I promised to him nga dili na nako utrohon. Ug tuod wa na jud pod ko nangitaw lain. When naa siya diri sa Pinas, mahati ang oras kay he need to spend time man sad sa iyang first family. Okay ra kay nako ang among setup. And the end of the day, he will come home to sleep with me o pagka 10 o'clock, he will go. The year 2017, I get pregnant, gauli siya every 6 months abroad and stay siya diri og mga 2 months. Nakapalitasan mi og balay. We have all everything which we needed. I am the luckiest jud kay gwapo na siya, responsable pa. He provide all that I need and wants. He always give me flowers. Basta na ako'y magustuhan, iyahada yung ihatag sa kuha. Pag mulakaw siya, mananghid yun og tarong. Walay bisyo. Dili mo sigarilyo, dili mo inom, super friendly pa. Pag naiayuhunon sa house, siya permi ang maayo. Electricity or water connection. He is my everything. I am very sure nga siya na dyan. Nagtuyok akong kalibutan sa iya. One call away ra siya. Maski na siya sa abroad, basta mo tawag ko na kailangan kinako siya, muuli dayon siya. Palangyasad kaayo niya among baby. Labaw pa sa kuha. Si Ali ang perminti masunod sa balay. Pag na ako'y kailangang paliton, I need to ask his permission. Pag musugot, go on. Pero og dili, magpuyo. Usay sad masakal na ko siya haasin. Kanang mulakaw siya tapos pagabot nga mana siya nga, where did you go? Or, who go here? Like what? Perminti siya nga gaduda, but I already accept that ngaing ana yun siya na pagkatao. Pila naman mi ka years, karon pa ba ko magbaguhan? Sumao ako adyong gidawat bisan permi siya nga gaduda ug kasalos maskin walay angay kasalusan kay nakapalibot diri sa mua is ig-agaw ra kasagaran.
And I learned how to go with the flow every time nga magduda siya. Naanad na ko so dili na kayo ko maglagot. And also si Ali sad, grabe kayo siya ka-violente. Naikausa nga na nag-chat sa kuha nga dili na ako kaila. Dili sad niya kaila. One night na ni-chat sa kuha sa WhatsApp ug hi. Ano number an siya nakabasa. Perti na niya sa kuha. Ilabay akong cellphone og nabuak. Perti na mong away ato. Iya akong gisagpa o giparok akong ulo sa siminto. Dagan kay siyang gipang istorya like nagtinarong kuno siya sa kuha. Tanan yatag niya sa kuha bisan lisod iyang schedule muuli siya diri sa Pinas. He don't care about money. Bisan mo gasto kuno siya og dako. He chose to spend time with me and my baby. Iya ko nga pakonsensyahon. Bisan wala ko'y gibuhat na dawtan. Ako tawon parte na kong sorry maskin wala ako kailato nag-chat. And also bisan friends na naka umat-chat, babae pa jod, magselos dayon siya kay basin daw nagplano na may na maglaag without his knowledge. Kabasa man pud siya sa gipan-chat, kasabot man pud siya. Usahay nag-aaway sad may kay dili siya molihok sa balay kaysa abroad siya man ang boss. Tapos madala niya ang attitude nga naay pagkabossy. Magsigir siya sa cellphone while ako at timan pa ko sa baby, magluto pa og manghugas. Usahay mga laba pa jud. Pero never in my mind na mag-doubt ko niya. Kinsa iyang ka-chat because I never seen him chatting. Sana all di masakpan no? Until year 2019. He never changed kung unsa man sa una. Ingana gihapon hangtod karon. Gwapo gihapon, sweet og caring. Iya akong tagaan og tubig once mang laba ko. Wala may helper kay di ko ganahan kay makaya pa man pud nako. Dili sa dako mong balay which really need nga na ay tiglimpyo. And behave man sad always sa mong baby maong makalihok-lihok og taman. We invest too much in golds like gipanlitan ko niya og mga jewelries pero di na ko ginasuot. He will always tell me nga he loves me so much. Like kada oras mo ingon jud siya og I love you Han. Anytime and anywhere di jud na niya makalimtan. Even chat and text he always remind me to eat and to drink water. Pag masamad ko iya akong kasabaan kay wala daw ko naghinay. Usahay iyahap akong hungitan and he will kiss me always. And also pag moingon ko og pangit ko, he will slap me. Masuko uguro siya kay tinuod man. He is my all. Problema na ako sa pamilya, sa iyahan ako istorya. Sa kwarta, sa bata, sa friends, sa cravings, mga wants and needs, sa hugason, sa iyahan ako ipagawa sa mga gibate. And he now messed up. Asan ako ni ipagawas? Sa akong parent? No. I don't want them to judge Ali. Most of all, I will not let them to blame me for choosing Ali. Kaysa una, taghan biakay na sila og istorya about siya. And I don't want them to conclude anything because he done some mistakes towards me. Friends? I don't have true friends na asa ko mga judgmental friends maong di ko mapagawa sa ko ang mga gibate sa ilaha kay katawan ra ko pag magtalikod ko. And here I am sending my story here because I'm in the point na suicidal na kay ko gunahuna. Si baby na lang jud akong ikuptan og maayo nga di ko magpadala sa akong gibate. And please send me some inspirational advice. Kung mangutana mo og naunsa, ingani ang hitabo. Miuli siya nga medyo late na. 8:30 na. Dapat ang sabot namo is 6:30. And when he come home, he hugged me tightly. And he said we will go somewhere. Guba niya ako mama. Kilig kay ko kay abi na kong i-surprise ko. Like what he usually do. Sige og asa and he said secret daw. So we go there. Sus kay pag-opening raman di ay sa Christmas tree sa city. Yet I enjoy too much, daghan na kayo og lights, daghan pod kayo og tao.
We are so busy taking pictures. Pero natingala ko nga mulayo siya sa mua. Wala na ko gimain kay base na ay family sa first wife niya na makakita. Though her first wife knows about us, he let me use his mobile kay iPhone 11 man iyang cellphone. Ang nakuha ato kay Aston man niya mas nice og kuha iyang cellphone. Hangtod sa nahuman me. We go inside the car and her it goes na. Mayon ako mama, nga Thea, pasahay ko sa mga pictures sa messenger. Itubag ko nga oma, wait lang. So siya kay busy man sa pag-drive, akong gi-open iyang cellphone, o akong gi-open iyang messenger, o sa dihang namugnaw ko galit. Dili akong Facebook ang nakalagin. Wala man sa siya Facebook. So I read nga daghan kay siya og ka-chat na mga babae. So wala ko nag-react dayon. Ako ang gibasa. Gi-sure na ko una og siya ba jud ang nagamit ato nga messenger. Then I found out nga siya jud di ay kay naman iya mga picture nga gisend didto sa babae. Nag-send pa og iyaha. Pero dili iyaha, murag sa lain to tapos iyaha lang gi-copy. Naay mga I can't wait to see you soon. Naay I'm here in the Philippines. Do you want to meet me? O guban pa. Pero I did not read any I love you or mga sweet-sweet. Tanan didto mga landi-landi lang. Napay Pinay nan ingon og I'm poor. Send me money. And the worst is, nasa'y mga naka-video call nga tag 30 minutes, 40 minutes nga lain-lain nga babae. Itulo akong luha, nihila ko sa kasakit. Pero wala siya kabantay kay nagsabak man kong baby. And he was busy talking with my mother dear. Then mingon siya nga, Han, you want to buy food or something? Mingon ko nga, no, we will go home na straight. Itabag siya nga, we will buy rice na lang cause we have food in the house pa naman. So nipalit mi og rice, so pag magpalit, drive na sad siya pa uli. Tinakabantay siya kadugayan nga wala na ko katingog og sige ra kog cellphone. Mingon si Ali nga, what makes you busy, Han? Mitubag ko nga, wala oy, pinabundak. Og mingon ako mama nga, gisapot. Gilog niya ang cellphone din he look and get shocked. Sana all hawod mo tago og sekreto. Then he hold my hand and said, uy. Then moment of silence na. Kusog kay siya nakapadagan while ako gatulo akong luha. Akong mama gihilom lang. Kabaw na to siya nga nagbikil mi. When we reach in the house, ni baba dayon ko sa sakyanan. Din akong mama ni uli na sila. Silingan raday mi sa akong mama. Nisulod ko sa room din nihila og taman. Tapos akong baby kay sigig ako sa kuha kay nakasabot siguro siya. 2 years old na akong baby. Dinabot siya, sigig sorry. First time I heard him saying sorry. Dinana siya nga sumbagon daw na ako siya or sagpaon. Pasakitan daw na ako siya og taman kay mali daw niya. So I pushed him on the wall. Pero dili ko sugang impact kay pila rugod akong strength compare siya, diba? So nag-away mi og taman. Dinana ako nga no. Why? Nganong imong gibuhat sa kuha? Asa ko nagkulang? Did I less care about you? Nahalos gani unahon ako siya before mong baby. Ginalutuan ako siya og pagkaon before my food. Am I ugly? Dinana siya nga. Pero binisayon lang na ako. Ana siya nga, sorry kayuhan. Pero wala pa numi nagkita ato nila. Walay nahitabo na mo. Friends lang mi ato for pastime lang kay board ko. Like, nasakitan ko kay walay nahitabo ninyo. Mayog naan na lang unta para at least malamian kang o wagana ka. Pero bitaoy, nasakitan ko kay bisan gamay na pagduda wala jud na ako nabuhat siya. I never think the possibilities na one day he will make FB account just to have friends who can pass time with him. Wala ko ga-expect nga mangita siya ka-chat cause to think we are chatting 24/7 once na siya abroad. Ug diri na nako na-connecta ng kabaguhan na iyahang ginalihok
Pero wala lang na ako gimain kay abi ko lang na inana lang siya. Before that happened, God gave me a sign that He cheat on my dream. Kadamgo ko nagdala siya o girl sa balay ug nasakpan ako. And I tell him about that. Ana siya na it will never happen cause he loved me too much. And I feel that really. Pero mo na dito yung sign ni Lord para ma-prepare ko sa may tabo. And it happens 2 days after that dream. Grabe kamayo ang Ginoo nga bisan ako ga-pray siya perminte. Still He prepared me on those possibilities. He changed a lot. Pero wala na ako napansin. Before, He will hug me tight while sleeping maskin electric fan lang ang mga gamit. Pero karon nag-aircon me pero magtalikod siya sa kuha matulog. Wala na ako gipansin kay basin initan lang siya o dili siya ganahan. And I did not remember nga mihilak siya before nga na siya sa abroad kay dili siya katulog kay wala ko sa iyahang kagakos matulog. Before kung na ako yung mga buhaton sa balay, iya akong ginatabangan. Karon iyahan na lang kong pasagdan. Magsigir siya tanaw YouTube. Ambot ya YouTube ba siya itong panahon na. Before, he will never let our baby cry in front of him. Karon iyahan na lang pasagdan. Busy siya pirmi sa phone, wala siya time makiglangga-langga sa mga baby. Before, he will teach me kung saon pagbuhat og sakto, pero karon iyahan akong singkahan kay wala daw ko nagtimaan. Before, he will go out and he will always call me, pero karon na dili na. And I never question him about that, kay abira na ako og galikay siya nga makita siyahang first wife. Before when he will go out, he will make sure nga molig pinakalit to check on me kung nagunsa ko. Or base na inibisita sa kuan na lalaki, pero karon wala na. Abiran akong nagbago siya o wala na nagduda. Before, he will always appreciate little things I did, like manghinlo ko, maskin tasala lang. Pero karon giapilan ako among gawas og limpyo, he never appreciates. Before every morning when I wake up, he used to talk to me sweet words na maka-inspire jud. Pero karon diretso ra siya bangon. Mato sa gawas, tanaw daw og YouTube. Before ko magluto ko, dili na siya moingon na unsa man ni. Wala man ni lasa, pero now, bisan paglami imong pagluto, magsigi og reklamo. And worst is before dili siya matulog dito siyang first wife, pero karon murag perminti na siya dito day and night. I never ask him why. Kay abi nako nga he want to spend time with his son. Pero what if wala siya natulog dito? Usaon ako pagkabalo. Wala ko'y kalibutan sa panghitabo. I never imagined my life without him, but I never imagined also that he will cheat on me. Abi nako nga he is very faithful to me pero di ay loyal lang siya. Motulor akong luha every time I ask myself kung asa ko nagkulang or asa ko napasobra. And every time I ask him about that, siya pang masuko. Dapat ako man diba? He cheated and he did not give me explanation. Iyaharang gidelete tong FB account in front of me. Wala ko'y kalibutan kung sa pa ilahang mga gipang istoryahan kaya wala man ako nabasa tanan. And I tell him also nga what if wala na ako nabasahan. Padayon gihapon ka sa mong ipang buhat until mag-meet na mo. And then mihilak siya. And now he complains a lot kaya nagbago daw ko. He have to deal the changes I make towards him. Dili ko katutok siya haog taman because I always notice his eyes telling lies. And he become more sweeter these days after siyang nasakpan, kina-update ko niya pirme. Pero ako, pirme ragaduda. Di siya ka-blame sa kuha kaya I give my all to him except siyang once kaya di ko ka-afford man. Then nakalimot ay ko na his biggest dream is to taste a virgin girl nga dako og hinaharap og dako og lobot daw. Cause he is not my first. I remembered nga I compiled the pictures of Ivana and sent to him. Ingon siya nga lami kayo.
Pag makakita sa yung chicks, I always tell him han, nga chicks ba? Dili ko magselos. Mutanaw po siya sa chicks kus ana ako ka-sure nga dili siya mag-cheat. And now I'm blaming myself kay grabe kadako akong pagsalig nga akong gihatag sa iya ha. But the most important for me is he is willing to change unta. I am happy despite sa mga nahitabo kay og magpadayon jud siya. It is his loss. Siya ang nawadaan. I know daghan pa siyag makitaan kay daghan man siya og kwarta pero bahala siya. Bitaw, dari na lang kutob, daghang salamat. Og i-check ninyo iyong uyab ha. Basin faithful ra kaayo kay wala pa manasakpan. Naghulat ra na nga makasakop mo. It hurts a lot, but I love him too much. It's just a single mistake, so I will not let that mistake to ruin our relationship. I can forgive him, but if he will do that again, I know nga it's not a mistake anymore. It's his choice. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Thea. Sa tanang mga naiuyab dira, ayaw jud mo pasakop.